Gihangop ni Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia ang deklarasyon sa World Health Organization kung WHO nga dili na usa ka global health emergency ang pandemya sa COVID-19. Alang sa gobernador, nagpakita lang kini nga ang WHO sama kaniya nakita ang tinuod nga sitwasyon kalabot sa COVID-19 sa pagkakaron. Nang hinaot ang gobernador nga nunot usab sa mong deklarasyon, mahunong na ang mga adunay tinguha nga bot ipatuman pagbalik ang istriktong lagda kalabot sa COVID-19. Wahinoy kausaban sa palisiya sa probinsya. Alang sa COVID-19, sumala sa gobernador, sanglit pabilin ramang opsyonal ang pagsulob og face mask sa atong mga kaigsuunan. Napanglantawan ni Garcia nga mas mubangon pa niya ang ekonomiya sa Sugbo. Nunot nining moong deklarasyon sa WHO. The people who continue to want to extend it, I don't know, for their own selfish reasons perhaps, or their own agenda, I hope they start listening to the World Health Organization. Syaro naman sad. Ang ako lang ani, ipikto syaro, WHO pag yun na. Magsige pagyapog yaw-yaw ning mga kanibang ambot lang taha. Ano bang tuwa dito ba? Mga so-called experts in quotation marks. They better start looking for another area nga pwede sila ma-expert. Si Cebu City Mayor Michael Rama sa iyang bahin nalipay pag-ayo sa deklarasyon sa WHO. Sanglit nagpasabot lamang kini nga mobalik na sa naandan ang panginabuhi sa tanan. Mas makabangon na usab ang ekonomiya sa Dakbayan pinaagi niini. Sama sa probinsya sa Sugbo, wala raw say kausaban sa palisiya sa Dakbayan. Sanglit hagbay raw usab nila nga gipaluogan ang mga restriction kalabot sa COVID-19. Base usab sila nakita nga trend sa milabayng mga buwan. Iya usab gikalipay nga ang mga nagkadiyang nasod mao na ang gitagaan og tahas sa pagmanage sa COVID-19 sa ilang mga dapit. Then last February, completely we declared freedom. And go forward, now we are anticipating, but we will never stop vaccination because the World Health Diprus, the head, was talking about still it's there, but it's not as dreadful as it used to be. So the World Health have spoken. It is good for tourism, it is good for Cebu, and it is good for Pasigarbo and Sinulog. Si Rama o Garcia pulos ni tambong sa gipahigayong negosyo tourism summit sa usa ka mall sa may South Road Properties kon SRP. Kauban si Go Negosyo founder Joey Concepcion. Din pinasinugang dinapit si Department of Tourism kon DOT Secretary Cristina Frasco sa iyang pakigpulong sa mga nitambong sa kalihukan. Mapasikarbuhon si Frasco sa pagbangon sa turismo sa nasod, ilabi na sa Sugbo gikan sa nasinating pandemya. We are now the world's leading beach destination, the world's leading dive destination, Asia's leading tourist attraction, and Cebu has just been nominated as Asia's leading wedding destination. Gipasinungan usab atol sa kalihukan ang mga individual nga dako og natampo sa pagpalambo sa turismo sa nasod, sama sa mga tag-iya og resort, travel and tour operators, travel vloggers ug ingon man ang uban pa. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.